and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ready ka na mo panaw? Code number 08-181-950. Very good. 08-181-950. 08-181950. Aha! Ikaw si Major Rudy Almendras. Ikaw di ay ang labing batanon nga Major. Major Rudy Almendras. Pasensya na ha, pero murag yung magkupok sa pagkinagot ang ako mga bag-ang tungod sa akong kapungot nimo. Pasensya na ha. Kita na kita ha. Dimungkog kang dako, dimungkog ka. Tagadiin ba ka mo? Taga Picas Barrio kami, Inko. Kamong tanan, taga Picas Barrio. Apan gano man, o sa may hinungdan nga ni aman kamo din eh. Nganong naabot man kamo din eh sa mong barrio. Gisong sa mga militar ang maong baryo, Inko. Tanawa. May aso ka pang makita. Tuod. Uod sa bangka ng asuha. Gipangsunog sa mga military ang tanang mga kabayan, Inko. Ginoong maluloyon. Oo niya, Inday. Dawatan ninyo kining mga tao sa Picas Barrio. Wala sila'y kapaingnan. Dili ka kami maamong rin eh. Mga NPA kami, Inko. Mao ba? Nala. Mga silingan, atong sagupon kining taga Picas Barrio kay makaluluin taon kay sila. Kana ding aso nga makita nato sa ibabaw, mauday ka na nga aso sa ilang mga kabayan nga gipangsunog sa way mga puangod nga mga militar. Dayon ka mo. Sige, dangog ka mo dayo ng mga kabayan. Magdali ka mo. Ka Agnes, ka Rene, ka James. Lihok dayon mo. Nahibaw na kumo sa inyo buhaton. Ka Agnes? Ka Agnes? Instruksyonan ako ang tanan. Kung sa'y buhaton, igipanubag kung maabot dinhi ang mga kaaway. Salamat ka Agnes. Wag yung bisan usa ka tawo ning maong baryo, sir. Bisan usa kayo. Wasab. Murag nakabantay ang mga baryohanon. Mubalik ko sa Kampuloy. Coordinate ni Captain Morales. Yes, sir. May gihatan ako instruction niya. Yes, sir. Ato na ko. Kaya, sir. Unsa imong buhaton na ng Almendras, sir? Ihagbong na ko siya sa bakba sa bulkan sa Kanlaon. Tinuod ka, sir? Kamu na bahala din, Eloy! Koordinata ni Captain Morales! Koordinata ni Captain Morales! Wanay aso sa sunog ka Agnes. Nagpasabot nga naog daw na ang Picas Barrio. Kumusta mga bakwit? Humanan ako sila mapasabot nga kinahanglan ang tanang mga bakwit ang kunon sa taga-dinhi nga taga-dinhi usab. Mausab ang mga bakwit. Moangkon usab sila nga taga-dinhi gyud sila. Maayo. Wag iti mailhan nga maapas din si Karudi. Duha silang nabilin ka, Mary. Si Katuto ug si Karudi. Apan bisan pa, dako gyud ang ako pagsalig niya. Ngano kit ka ha? Ngano kit ka nga gusto mong gid niyang magpabilin?
Tungod kay alang ni Rudy. Sayon ra niya nga siya rang usa kaysa may kuyog siya ka Mary. Mga Inday, mga Inday, mga Inday. Inko, Inko, Mga Inday, may mga sakinan sa militar nga nagpatuong din eh. ha? wa na. Gilintian na ta. Tuol na sila mga Inday. Naana diha sa likuanan. O siya tumbuhaton. Naara ba ka mo mga NPA? Unsa atong buhaton ka Mary? Way bisan kinsa nga magpasabot ka na hadlok ta. Balik dito, Inko. Ingna sila nga dili magpaila nga niya dinhi ang taga-Pikas Barrio. Kumusudagan ang mga militar. Kinahanglan ang tanan nga murag walay nahitabo. Oo, sige, sige. Ako sila din nun. Oh, Helicopter. Sige lang. Padayon lang, Inko. Kanang murag walay nahitabo. Mao nang helikopter nga miag ka ganina. Oh, sige, sige. Arin ako mga Inday. sige Inko. Nagpatungod ang helikopter sa mga kabalayan ka Mary. May biya na. Tuan na. Nagpalayo na. May panahon pa ka, Agnes. Dali! Ambak ka! Ambak! Ambi ang megafon. Salamat. Pagawason ang tanang mga tao nga naa sa tagsa-tagsa nila ka mga bay. Pagawason ang tanang mga tao nga nasud sa ilang panimay. Usbo na ko, kamong naa sa tagsa-tagsa ka panimay. Panggawas kamo o pagpundo kamong tanan diri sa basketball court. Nagpundok na sila, Captain Morales, sir. Kaya malalay. Tingin ako. Yes, Captain. Gikasubo kayo na mo. Nga naisturbo ka mo, mga igsoon. Pasensya na mo. Apat tungod sa naitabo, nga pagpangambo sa mga NPA nga to sa sama na mo mga sundao sa kagamhanan. Mao kaagat, nga mitungas kami dinhi. Tungod kay among nasayran nga kamong mga baryuhanon dinhi, mga tigpaluyuna sa kalihukan sa mga komunista. Ung ang uban usab kaninyo, mga sakop na gyud sa komunista. Hatagan ka muna mo og usa ka minuto sa paghuna-huna. Unhin ninyo paghukom ang inyong kinabuhi pinagis pag-abante sa atubangan, agi og pagpasabot nga kamo mga sakop sa NPA. Ug andam nga mutahan sa inyong kagalingon kayang kagamhanan ni Presidente Marcos andam mo pasaylo ka ninyo. Ug ang usa ka minuto nga gihatag namong tagal ka ninyo, magsugod karon. Milapas na ang usa ka minuto. Wa gyoy bisan usa ka ninyo nga miari sa tubangan. Yatagan kamo og higayon nga mapasaylo unta apan kamo na sab gihapon ang nagmagahi. Busa wa kami laing mahimo gawasa. Captain, Machine gun! Siya ba yan mong siya? Sutili kami! Siya ba yan mong mga siya? Ready! Aim! Unsa mga sakang mga inosenteng sibilyan nga inyong imasakir? Captain Morales, may duha ka madre. May mga madre di ining baryuha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!